Pumot, special offer, pumot. Pumot mo diya, special offer. Matay. Huwag mong ginamalit na kung pahumot nga ibawang Pasko ron. Daghang mga party. Nindot na kayo mo gamit sa galing pahumot. Pero naman yung mga tao nga di mag-islam gamit ano yun. Nindot na kayong pasiyas pahumot. Humot kayong huling. Kung saan naman mo ang negosyo ron. Paita naghana na ba ng mga ahintian nga nurot. Pero wag gini karong halin nga. Pasko mo unta. Pahumot. Special offer. Pahumot. Uy. Ay, sa day ka diri lagi na nuroy lagi pamot. Mao lagi day niya. Imo din, halin mo. Nawa lagi oy, pait kayo oy. Ang mga tao karon di man hilig og mga perfume na oy. Anong na sila? Ay nga. Ila ba mahinog giuna hinuong pagsigi hinog. Tungit lagi ana to magtungit nga. O gani ya. Ugal di lang pati pahumot. Ako sa gituyo ba nga nanuroy ko diri sa balay-balay kay tinhatag ba sa 13 month. Mao gani. Wala. Wa mahalin mo ha. Ang halin paitan sa una Maayo, kan ani. pagi. Ang maayo ani dai nga paagi dai. Usahon tan lang ni. Nya. Ako ning pakidani mo ha. Kanya. Nay mga tapok-tapok kani mga laki o ulitaw. Asa dipita ang kuan ulon mo. ulon ko nya human wagi ka igsabay ako ipasirit ako medyo inunuto nga murag madani ang babae ba Silbi murag lumay di ay malumay ko. murag malumay ka ba madani ka ba ana ako dis pomot aw wala to makahumot lugar doon ka isa ng pumota oy na din ako na din ka sige para mahalin para mahalin ni ya atong presyuhan ni siya og puhunan na to ani pila may puhunan to sa opisina ni kuan man atong palit ani biya. 1.5. 1.5. At ibligya og tag 3,000 ang buok. Sige. Sa ito ba, kung sa mahalin, kumaulin na ito dahil makahimit na tao. Sige. Ayaw wag diskanti mo, ayaw dito pala tayo kauban ta. Maniid lang ko nino. Maniid lang kung asa ko rupita. Pagka matuod nga, pasirit ako. Mingan, uy, asa yung pamutok, pamut yung araw na yun. Ako araw maligya, ma'am. Sige. Pwede ko magkuyog mo. Sige. Asam ta dapitan ni. Yan, nakauhan kayo, trawa ko ha. Sige. Una ko. Magkakarta na din meron. Special offer, pahumot. Pati dito, tunda. Special offer, pahumot. Boss! Ay, boss! Ay, boss. Saan ang pamot mo? Kuha ni boss, nindot kayo pamuta, boss. May klase ni boss. May pangalan, pero nindot kayo, boss. Humot kay boss. Nya, pera. Nindot pagigili sa boss. Kay dali kikam kauyab ni boss. Kay ang iyang humot ni boss. Mga kanay, boss. Manapit og silingan, boss. Matay. Inuuna, tagsari, way pangalan niya, manapit pag isilingan. Grabe nindot ni pamuta, boss. Awa, boss, ha? Tistingan to, boss. Awa. Kit para dyan Pero, anyara, kung testingan na mo, tingnan lang, aron mo tuugi ko nga, imported na, mupaumot ka, kanang may babae, kaya ron nga, ayaw, boss. Hindi na ganun na babae, boss. Kay manapit kini silingan. Sabi kong ingon mo manapit og silingan. umuo sa noo. Oo. Oh, awa. Kenapa? Nindot kayo pamuta. Hey! Ay, ikaw din humot kaya. Ako din. Gwapo kay kakira ay. Dapat day. Tagasa man ka. Ay, naman diyan ako pumot dahil niya. Ako rin negosyo ba? Pwede mo kuyog ko sa inyo. Paliwat ko ninyo kay humot kay ka ay. Pwede? Dali. Ay, oo. Ayaw lang sa maligya ko mangkulay. Ang kuyog ka na maligya. Ay, ano sa... Lima po sa... Eh, pwede no, 3,000 ba ang grapa ni? Bisag asa ni, hindot kayo. 3,000 ang grapa ni. Prismil, mo, baka kwarta din ba Kanya niya, siya may mapait ano yan. Ikaw na lang, kay gwapo ka. Ay, isa, day, kanang, ako nang bayaran nga, kung kwarta din, kuyog ta. Asam da? Tapos kung amigo, mangbuhon sa kwarta kay, klaro mo kayo na, kwartahan sa to siya. Anya, wala kay kwarta din. Bisag 3,005 lang. Oo, Wala. 3,000 naman eh. Pero kay 3,005 lang. Hindi, wala ko katabay. Kasi mag-4,000, bayaran ko na, ang tuta kuyog ta sa kung amigo kay manghuwam ko, ako bayadan na. Sige. Sige. Kamiga, pasensya sa kamiga ha. Sige. Dili na imong bahaw oy kay humot kayo. Sunod na kamiga. Sige. Diyan lang sa kanila. Jackpot. Kwarta na yung sundol ko to. Bisa niya akong motor eh. Bitaha lagi nga akong gingampingan gini akong motor. Ay, sus may kay naabtan pati ka padung kami sa hero. Oh, banda ko ni. Hoy, ngari ko na magtuyo kay manghuom ko ng kwarta bigi. Bayaran ako yung pomot. Pati pagkat may ang pamuta bay. Mapanahon na gini mamidyo bigi ko basta kuan amigo gay ta so ikar gay ako ang amigo dili nga kwarta-kwartahan sa matay bay. Pero bigi ko ka
Huwag ginubay kay ang kwarta na ko bay. Mitunon kini bay. Nini kini pamuta boss. Kini pamuta boss. Baminyo jumani boss. Bisa maglima pa mo babae ay mo kan mo. Basta makapamot man boss. Wala Sabi magkakit. kami yan boss. Bay lang, tabi sa kaugma na yun. Tanawa boss. Mahalin to ko ang kanding. Tanawa boss. Ako pasilitan boss oh. Pasilitan mo. Kuya, kunin mo ba? Sa inyo nga, magpaliwat ko. Di lagi ako tanawa ang babae kay sunod-sunod magini babae o tungod kini kapahumot ko. Unya na kay awa akong pasilitan sa oh. Tanawa oh. Hala, Ako, jadi mo. Sige, tabi. Kuya, ko sa inyo ha? Sige, bay lang, pila man na siya bay. Meron ni boss ang duha boss. Ako na palit na bay kay nanglano kay nako sa ako tricycle ba kay bawo kang humot sa kubi. Ari ka din. Oo, suguting ano. Utang na ang bako ari. Humot sa kubay kay ano akong presensyo maiko ko sa ako. Bay. Unya siya may una kauna boss. Siya may nakauna boss. Pao maga sa kwarta boss. Ay di mahimo ako ng palit ana. Namkoy kwarta ako, namkoy kwarta bro. Ako lay palit ana. 4 milo. Bayaran ko na nin duha. At tag sa tabay. Adi na mahimo oy. Pausa. Kapuha jadi mo. Ikaw. 4 milo. 4 milo ha? Oh, ikaw ko dali mo. Bay. Tag sa tabay. Bay. Ayo. Kuha dia kay sama kay. Ya, sige, ikaw mo na like na. Ay, ato na mi. Lah kuha. Kuya, kunin mo sa inyo ha. Kuya, kunin mo sa inyo ha ba? Ay, wapo kay ka. Ha? Ako salitan ko. Paliwat ko. Salitan ko ko pawo. Sige, ikaw mo na lang ako kuya. Ato na ko. Tawa. Kuya, gusto inyo ha? Ay, paliwat ko nimo. Istingin, Ah, sige na. istingin. Manya! Ay, ay, ay.